Joyride tayo mga kahilas. Traffic? No worries. Traffic song. Awan ni mga kahilas, unsa jud kamingaw oh. Ngawa unsa kamingaw ang kulon ron. Cebu. Ingani jud kamingaw tungod sa COVID-19. Mingaw jud kayo. Tumuli na tayo kay dakpan niya namingan niya tani. Uli na ta. Ingani kamingaw tawa jud. Sa pila ka tuig karon yung suway na ingani. Grabe kamingaw ay. Astang karbon. Sa linda sa carbon market ng hipos. Tanawa lang gay grabe. Tanawa. Here is carbon. Currently 11:49 in the evening.